Mga 588 ngadto sa 559 BC sa bag-ong kalibutan. Si Leman ug Lemuel misupak sa ilang manghud nga si Nephi ug nagplano sa pagpatay kaniya. Sa sugo sa Ginoo, si Nephi ug iyang pamilya milayas ngadto sa bag-ong yuta. Gibase sa aktual nga panghitabo nga nahisulat diha sa Ang Basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Jesucristo. Wa na si Papa si Nephi nagplanong mangulo ka nato. Daghan kitag pagsulay tungod kaniya. Kita ang angayang mangulo ni ini nga katawhan. Patyon nato siya. Ginoo, sa kasuko sa akong mga igsoon, nagtinguha sila sa paghuno sa akong kinabuhi. Ginoo, unsay imong pagbuot? Sam! Zoram! Nephi, ngano? Nagtinguha sila sa pagpatay kanako. Kontrahon ba nato sila? Ipasidanan ko sa Ginoo nga mapalayo kita kanila ug mulayas ngadto sa kamingawan. Kuhaon na ako, mga bata. Kimahal ko ikaw. Di ko makakuyog nimo. Gusto ko na kong makuyog ka na mo. O pagkaalaod ko nga tao, ang akong kasing-kasing nagsugo tungod sa akong kahuyan. Ang akong kalagmagulanon tungod sa akong kadautan. Ako gilibutan tungod sa mga pagtintal ug mga sala nga daling mihasol kanako. Ug kun ako magtinguha sa pagmaya, ang akong kasing-kasing mag-agulo tungod sa akong mga sala. Bisan pa, ako nasayod kinsa ako mosalig. Akong Dios ang akong kaabag. Siya mitagbaw kanako sa iyang gugma. Gani hangtod sa pagkaugdaw sa akong unod. Pagmata akong kalag. Ayaw na paglunang sa sala. Pagmaya o akong kasing-kasing. Ug ayaw na paghatag og luna sa kaaway sa akong kalag.
Pagmaya o akong kasing-kasing, pangamuyo sa Ginoo ug moingon. O Ginoo, ako magdahig kanimo sa kahangturan. Oo, ang akong kalag magmaya diha kanimo. Akong Dios ug lig-ong sukaranan sa akong kaluwasan. Tago nato kining dapita ug Nephi. Ug ang Ginoo nag-uban kanamo. Ug kami miuswag sa hilabihan. Ug misunod kami sa mga paghukom, ug sa mga balaod, ug sa mga sugo sa Dios. Ug nagsugod kami sa pagbuhi og mga hayop sa matagmatag. Ug akong giawhag ang akong katawhan sa pagmakugihon ug sa paghago gamit ang ilang mga kamot. Ug akong giawhag ang akong katawhan sa pagmakugihon. Ug mitukod kog templo ug gitukod nako kinisama sa templo ni Solomon, gawas lang ang kini wala mahimo sa daghang mahalon nga butang. Ug ako si Nephi mikuha sa espada ni Leban. Ug sa ingon ni ini nga matang, kami mihimo og daghang espada. Tingali paunya sa bisan unsang paagi, ang katawhan kinsa karon gitawag og mga Lamanite. Musulong kanamo ug mulaglag kanamo. Ug ang Ginoong Dios miingon kana, pagbuhat ug uban pang mga palig. Ug ikaw magkulit og daghang butang niini nga maayo sa akong pananaw. Nephi, Jacob, Ug ako may pahinungod kang Jacob ug ni Joseph, nga sila mahimong mga pari ug mga magtutudlo diha sa yuta sa akong katawhan. murag daghan na magnahuman. oo, pero daghan pang buhaton. Kaya na ninyo kana. Ug nahitabo nga misugod kami sa pag-uswag sa hilabihan, ug misanay sa yuta. Ug katluan katuig ang milabay, gikan sa among pagbiya sa Jerusalem. Ug nagpuyo kami nga malipayon